Abi no, maing mudto na usab kanatong tanan mga higala, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Sa kadali kay mga higala ha. Pizza 18 na kini sa bulan sa Setyembre. Padayon kita mga higala sa ato nga pagpangalagad. Abi no, nakauli namin tanan mga higala no. Niya namin sa tagsa-tagsa na mo kabang assignments. Ako ni anak ko sa yungon karon no. Ni anak ko bago pa gani ko ganina nga ni adto sa usa sa ako ang mga barangay diri sa Handalaman noon aron pagpahigayon sa amo ang kining kalihukan sa among kalihukan no sa gitawag nato og kapistahan. Abi no kadali mahigala ha. Abi no akong gikuha day ang kopya na ako mahigala no sa mga nagkalain-lain nga mga diocesan activities no karong simanahuna no. Abi no karong Sabado Pizza 21 ang akong commission ang Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People no adunay matud pa gitawag natong orientation seminar alang sa ato ang mga kaigsuunan nga coordinator sa ECMI or Episcopal Commission on Migrant on Migrants and Itinerant People no ECMI sa anto ang among venue mahigala sa Plaza Maria Luisa Suites Inn. Ayan no. Unya matud pa nagkinahanglan kitag tagsa ka mga representative gikan sa parokya. Manang akong hawagon ang ako ang mga kaigsuunan nga mga kaparian nga mopadala ta ha. Okay. Nay ata batay bisita nga taga Cebu ug taga Manila nga mo imuhatag mismo sila gid mismo mo imuhatag og orientation seminar. Libre ang atua nga kalihukan ang registration kay naa may sponsor gikan sa Manila. Ikaduha nga activity karong Sabado gihapon Pizza 21 mao kining quiz bee no sa mga seminaristas sa una nga adto kini pagahimuon sa Emmaus Retreat Center sa gikan sa alas karong Sabado na mahigala no kuan man taron Miyerkules man ta Pizza 18 no. So karong Sabado na from 8 AM to 4 PM no. Unya matud pa ang kanang gilauman nga adunay tulo ka mga kakatekistas nga ipadala no gikan sa nagkalain-lain nga mga parokya. No libre ra gihapon mga higala siguro ni pangutana pa ta. Libre aduna ni no registration no. Unya matud pa karong September 28 doon na pa'y kalihukan gihapon ang mga katekistas mo na gitawag no Diocesan Catechists General Assembly no unya 8 to 4 PM unya ang venue adto kini sa open hall sa St. Paul University, Dumaguete. Ano? So, mga katekista gihapon kini no. So duha ka hugna ang kalihukan sa mga katekista karon no. Sa September 21, Quiz B, unya sa September 28, Catechist Diocesan Assembly. Ayan no. Unya pagka September 28 gihapon aduna sa didto sa Negros Oriental Convention Center doon na po'y launching no ang Couples for Christ sa ilaha nga matud pa kalihukan nga family is a gift no na nya gilauman nga adunay napulo ka mga kining representante gikan sa parokya no tulo ka mga kining gitawag nato og tulo ka mga couples no nga mga membro sa kini bitawng kining magtiayon nga taga parokya no ipadala sa parokya unya dunay duruha ka mga senior citizens nga mga minyo ug laing duruha ka mga batanon nga paapilon pod edad 15 to 21 ganyan no. So muna karon ng September 28 no. So muna yung mga kalihukan nato nya padayon karon gihapon ang Family Life Apostolate sa ilahang Diocesan Pilgrim Virgin Visitation. Okay, no? Mo ka na mahigala, no? Ang ato ang kalihukan sa diocese nga gisponsoran sa nagkalain-lain ng mga commission kaapil na ni ana ang Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People. Abi no arita mga higala sa ato ang kining CBCP News, bagong obispo sa Diocese of Baguio nga matud pa na-install na
kagahapong adlaw, no? September 17 dito sa Cathedral sa Our Lady of the Atonement. Siya mao si Bishop Rafael Cruz. No, nagsugod na siya karon sa iyaha nga pagpangalagad isip obispo sa nasangpit nga lugar. No, kanto mo nakaanto man kining mahigala kining Cathedral on the Our Lady of the Atonement. Unya, Pope Francis nagpasalamat sa matud pa mahal nga birhen sa kalampusan sa iyahang apostolic journey sa Asia ug sa Oceania. Mahinumduman nga niini nakalabay nga mga adlaw nibisita ang atong talahorol nga Santo Papa sa Indonesia, sa Timor-Leste ug ingon manusab sa Papua New Guinea ug ingon manusab padayog daw siya sa Singapore. Ug kaluoy Ginoo, malampuson kaayo ang mao niyang kalihukan. Hala no? So mao kadto higala mga balitang simbahan niini kabugtuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagan. Binuari kita manghigala sa ato nga Saint of the Day. Abay no, ang atong Saint of the Day karon bisan way nangutana. Pangutana na lang aron madalita. September 18 ang ato karong santo mao si San Juan Cupertino. Bueno mahigala kini si San Juan Cupertino usa kini siya ka membro sa Franciscan Friars, Franciscan Mayor. Unya ko ang kini siya conventual. Unya ordained priest. Unya aduna siya debosyon sa Ginoo ug sa simbahan. Unya sa iyahang humility, no? Unya matud pa aduna siya maayong kinaiya ilabi na gayon sa pagtungan sa talahorong obispo nga he was consecrated to the Blessed Virgin Mary. No, so karong adlaw hingala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Juan Cupertino na taon na itong tuig 1603 dito sa may Naples, Italy. Nala no, padayon ta sa ato ang magpangalaga ni ining santo ning ato ang niining ato ang istasyon DYWC dinhi sa ato usab nga gitawag natong programa ang Catechesis on Air. Abi no rin nata mahigala sa atong catechism. Catechism na ta padayon gagahapon atong gihisgot-hisgutan manghigala kung unsay mga hinungdan no nga kaming mga Katolikong pari no pahigayon gyud sa among kinabuhi dili minyo. Pero ano kita sa laing topic nato mahigala no. Kining atong topic karon kining kabahin sa Bible study no kay matag na anad daghan man kaytang mga mahiligon dining Bible study. Namatod pa adunay duha ka mga angay natong hinumduman kung mupahigayon kitang mga Bible study. Number one is, the Bible should be understood within its historical and contextual framework and interpreted within the community where it belongs. Kinahanglan niya, dili lamang matud palagi tanaw nato, no? Ang pag-interpret ba nato sa Bible diha ra gyud mismo sa atong madawat, no? Sa atong makita. Kinahanglan nga ato ni silang sabton binasi sa ilang historical o contextual framework o interpreted within the community where it belongs. So the one who facilitated the Bible seminar should possess enough background or knowledge of the historical and contextual framework of every book included in the Bible. Sa ito pa dili ta magpasagad, no? And of course, therefore the Bible study, there is no such thing as private interpretation alone. No, sa ito pa, kung maghimo kita og atong mga Bible study, dili katong kita-kita pod. Kinahanglan nga aduna gyoy kitay basihan sa ato ang pag-Bible study. It could be reading materials or somebody nga expert gyud kabahin sa Biblia. No, kanang gitawag natong Bible expert. Ya dili lang katong nahimo ra siyang expert kay iyang na-memorize ang Biblia dili. Kung dili aduna siya background on the contextual and historical framework of every book in the Bible. No? Klaro? So Bible study should be facilitated by kining gitawag natong people
who are in one way or another are expert in their particular field of expertise. Ano, kinahanglan nga sito-sito yun. So, kay nihit man lang yun na kaayo, kining kabahin sa pagpangita og mga Bible experts, dili man na bisag asa na kay lisud ba ya kaayo mahigala kining mamahimutang Bible scholar. Kinahanglan nga unang-una nga imuhang mabalaan kining yung gitawag nato sa English og nagkalain-lain nga pinulungan, no, kini batang linguistics, no nya sa ato pa kinahanglan nga dili Bible, kung kita ra dili Bible study ang ato sa manday ato Bible sharing lang. So kanang Bible sharing pareho sa 7 steps, so ingon ni ana, no, ato pa diha sa Bible sharing nahimo kini nga pamaagi usab nga atong mapalandungan ang mga pulong sa Dios na pamalandungan dili gud atong sabton gud as in Bible study kundi pamalandungan laba unya atong kuhaon ang mga pagtulunan ug atong puy-an sa atong kinabuhi. No man gitawag natong 7 steps, no, nga atong dili kay sabton atong tun-an ang mga pagtulunan ug unsay nakatandog kanato atong paningkamutan nga atong ika-apply sa atong kinabuhi ang pagtulunan. No, klaro ba? So in other words, dili ta mga tao parehos nato, no, dili kita mga expert. Bible sharing dagit kita kutob, no, dili kita mag personal interpretation of the Bible unya imo nang tawgon nga Bible study. Ang imo na pong nasabtan mo imong ipasabot. Dili na sa pwede, no, dili na sa pwede. Kaya ang kahibalo ni ana adunay gikinahanglan nga historical and contextual context, no, sa ato pa tan-aw nato kung unsay kasaysayan nganong nasulat ang maong parte sa Biblia ug unsa poy matud pa contextual framework, unsa nang contextual framework, no, unsay tumong sa author sa pagsulat ni ana, kanus-as sa masulat ug kinsa may nagsulat ni ana, unsa may gitawag natong kondisyon sa iyang pangunahuna ug mismo sa iyang palibot. So muna siya gitawag tong contextual and historical framework. So kanang atoa kanang uban nga mga dili pag-unsa kini bitang mga laing relihiyon nga matud pa mopahigayon og mga Bible study. Delikado na kay nganuman ang ilahang i-share ana nga gitawag na Bible study ang ilahang personal interpretation, no, private personal interpretation nga dili binase sa historical and contextual context framework. No, muna nga may mga himo yung fundamentalist group unya delikado man ang fundamentalist group because the Bible should not be understood in its matud pa fundamental meaning. Kinahanglan nga kuhaon gid nato ang historical and matud pa contextual framework. Okay, no? Dinhi na lang una kita kutob higala medyo mubo ra kay medyo kuan-kuan gamay ta bisi-bisi kita higala, no, tungod sa kadaghan kayo sa mga kalihukan. So ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Double mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagtuod, pagkatikism. Salamat ug maayong mudto Pilipinas.